Duha ka semana human nasakmit sa PDEA ug sa mga partner agencies ang 170 million pesos nga kantidad sa shabu, gikatakda na usab kining sunogon sa sunod semana. Pagpakita matud pa kini sa transparency sa PDEA kung unsaon nila ang mga kontrabando nga ilang nasakmit. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang 25 kilos nga shabu'ng nga kantidad og 170 milyones pesos nga nasakmit sa PDEA uban ang ilang mga counterpart nga ahensya sa gamhanan niadtong Enero 23 nining tuiga. Gikan sa kauluhan o giagi sa Masbate hangtod gidala sa dakbayan sa Sugbo, diin nasimutan sa Canine Dog ang drugas atol sa random inspection sa sulod sa sidan nga sakinan diha sa may pantalan. Nadakpan ang 63 anyos nga babae uban ang iyang anak nga lalaki nga magitumbok nga mga drug courier. Aron malikayan ang pagduda sa katawhan, gipaningkamutan sa PDEA nga makakuha og pagtugot gikan sa korte aron kini sunogon. Total nato aside sa 25 kilos, natay additional nga more or less mga 16 ni siya, 15 to 16 kilos nga naanay mga court orders. So i-appeal po ni nato kay of course for the public to know nga mao ni ang atong ginabuhat sa mga na-recover or na-seize nato nga mga items from the ground. Pebrero 13 ang gidakda nga pagpaubo sa thermal destruction sa usa ka krematorium sa dakbayan sa Sugbo. Tambungan kini sa mga opisyal sa mga ahensya sa kagamhanan apil na ang masakop sa media. Tugutan ra usab sa PDEA ang pagpahigayon og live streaming sa social media sa proseso sa pagsunog aron masaksihan sa publiko. Feedback sa community, sa social media actually nakita nato. That's why ato pud ipakita sa ila nga this is what we're doing. Kay syempre ang common manggod nga kuan di ba sa atong mga sa community is talig asa na pud na mabutang or talig mabalik na pud na sa ana nga kuan. So this is why we're doing this kay mao manggod ning ato mandate. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.